A day in my life nga nang laba ko karon kay Domingo. So maora gini atong time nga ilaba kumbati diha inday og panglaba. So kung mahuman kog laba karon is maligo ko during dapita pero tugnaw pa kaadyo. Naon sa man ni akong taga-video nga kurog man kay niya ang video. Kurog naman kurog kamot ning tawhana nga video nako guys. So gipakita niya ang view nga nindot kayo ang langit. So na makita ninyo tanan guys ang view sa Suba o sa Daplin sa Suba. So di ba? Nice kayo. Nindot kayo diri puy-an as in. Kung pwede pa lang madala ning Suba ako duning dadon sa amuha guys kay daghan kay kog labhonon pa didto. To ay mga trapo nga wa pa nako nalabhi. Kay og sa ato agud no manglabata di jud ta ka kuan og tubig. Budget jud ta sa tong tubig kay kuryente ang ato ang gigamit. So agwanta ta anhi aning bukid kay daghang tubig libre. Way bayad. So diri ta maglaba. So wala man po diri kuan guys alimatok wa may alimatok pud nga ni tapot sa akwang kiki. Mga unta guys gutom man po dining human taglaba no. Nagbalon mi og pan. Mga unta laom kay sa ibabaw ay. Man ako laba. So maligo ko aning Suba. Maligo ta diri. Nara guys. Tinaw kayong tubig. Very bugnaw. So naay dagom sa bukid guys. Magsigara kong tanaw sa kuan ibabaw kay basin mo baha unya ba. Kay naay dagom sa bukid. Tara. Eleng. Oh, tinana ka tinaw ang tubig guys. So kay naman ako laba. Unang kong laba. Muna i-view dari. Parting dakuha sa Suba. Siguro may balik-balik diri guys. Kaya diri man gyud mang laba. So unahan magyud kayo ko mag-video kay nindot magyud kayo ang iya ang view.
Ha? Picture call.